RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Elden. Recorded by X Thunder Gaming. Magpakasal na ta? Ure, kaya naman ako. Makabuhi naman ko nimo. O niya, asa man mo puyo? Oh, mga balang gud-gud. Oh, sige tong. Ikay bahala. Ayog ka bala ka. Mangita sa kog akong kaugalingong kinitaan aron. Makatabang-tabang ko nimos gastuhan. Nganong mga bang paman mo, Jessa, hubad sa iyong kasal? Anihin nila mo sa bahay. Magkantim ng pikas kwarto. Oh, okay din mo pa. Ay, nganong dili, good. Anak kunti ka. Usasad, mas maayo nga anhi mo aron dili bug ko magmingaw din eh. Sige pa, ako inos disa. Okay ra ka sa papa nimo nga ato taniya? O lagi day. Siya magani mismo mo'y misulti na ako nga adto lang tapuyo human sa tong kasal. Alden, kuan sa di ay doon ako isulti. Saan na? Nagduda ko basin og mabdos ko. Ha? Delay na kay ko sa menstruation, good. Wis, kung mauna, magpalit og pregnancy test aron atong masiguro. Dong, positive. Mabdos gid ko. Kung muna day, mas bayo yung mutipon na lang tang papasamo. Kaysa atong igasto ang kwarta para sa abang sa bahay. Aton lang tigumon para natin magamit inig panganak nimo. Sige, Dong. Anya, kano sa man imong target na magpakasal ta? Dako na baday ng tiyan ni mo, no, Jessa? Hapit na ba ka mga anak? Opa, hapit na. Usa ka buwan na lang ang pabuton. Excited am gani kay ko pa? Excited na sa kong makakita sa akong apo. Pagdalias panahon, no? Murag kalus araman tong bag-ulang ng anak si Jessa. Karon, makalakaw ng inyong anak. Magbuot na ganig iya. Lagi pa? Tuwaray pa. Pohon ba? Basin sa laing branch na kuya assign sa among manager. Kasi tagdugay na kumauli. Oo niya. Nga naman day, ha? Kung mamaliw lang kong tanaw-tanaw sa kong asawa o anak pa, ha? Kanara day. Uy ka, sunak. Salamat pa. Ay, kapuyas kong lawas eh. Ay. Dong, tagdugay na lagi kay kang mauli gikan sa trabaho. Sa una, alas 5 na nakadinis bay.
Pero karon maabta na magkag-alas 9, baka alas 10. Lagi day, saan nagibalhin maguguglaing branch? Nya, 3 rides sa kayo. Nya, permipig yung traffic. Mo nang madugay sa kuguli day. Basin biyag na akilain ha. Wa ginoon day. Ug di gina mahitabo kay mahal kay tamo. Bantay lagi. Wara bagay sukod ang bahos. Jessa. Recorded by X Thunder Gaming. Naglay man kong lawas eh. Nadutlan sa kuda. Pero dili ta pwedeng magpaliluya. Kay natin pamilya nga nagsalig nato. Oh, Elden. Okay ra ka? Okay ra ma'am. Mura magdili ka okay. Unsa man doon na kay gipamati? Taning mamo eh. Init man ka? Pahuway lang sa kaha. Or pauli lang sa inyo. Okay ra ko mamoy. Kayars kong lawas. Nahala sige. Ikaw. Pero agday mong lawas ha. Kung dili na gid kaya, pauli na lang. Sige ma'am, salamat. Elden, bangon diha! Bangon diha! Ito banday. Betulgaw na ko. Ay, ano man ka? Imong t-shirt kag gisulod pag usang adlaw. Baho kayong perfume sa usa ka babay. Nakay babay no? Unsa? Day, wa man taon. Ayaw pa makak na ko. Wa ko ingon ana nga perfume og mas labaw na nga dili na imong perfume. Tugan. Kisay babay nimo? Jessa, wa lagi ko'y babay. Wa tang ko nagbinuang ni mo day. Adi ay. So dili gid ka mo tugan ako. Pues mao man ka ha. Ayaw ba ka kong mahayis tanan ha? Usa ba ko ito? Gaya nga wa man yung ko'y babay. Jessa! Jessa, asa ka? Wa pa mauli si Jessa. Wa pagid pa. O, ano man? Nag-away mo? O pa. Ya kong gidudahan nga mo'y babay kuno ko. Bisag wa yun. Na, silusa day ng asawa mo. Ambot ay. Di man na siya ingon ana. Sa una, kung ano magkana siya sa una. Karoon naman na. Nahala. Kawat talang una ang imong asawa diha kay matugog una, ha? Sige pa. Nakatuog man ako din sa sala. Nasa isang les buntag. Nadabagas Jessa. Day, Jessa! Day! Huwag pa magyapon sa muli. Asam ka siya. Kabihin naman lang. Pero wapag yung si Jessa mauli. Dahil pa uli na taon maluwi ka. Dahil Jessa. Oh, dahil salamat ka ni uli ka. Salamat taon. Di makagikan. Ayaw na lang pangutan na. Ang importante nga na uli pa ko. Dahil Jessa.
Ano mo ni Jessa? Nagkaan naman siya kabugnaw na ako. Dong Elden. Ano nang? Ay, dili lang unta din mo ikalain ang akong istorya ha. Pero naluoy namang gugkunin mo dong. Ano nang? Panidin ang asawa ni mo. Kay murag dagduwa na nagkayo. Usa na? Dili lang kumusulti kung si Kinsa. Pero nakaila kaayo ka. Nang? Doon sam ko. Di man mawa ang gisulti sa mong silingan ako. Di ko gusto nga mutuo pero ganun grabe man kayo ang kubas kong dugan. Mo under time ka? Unta, ma'am. Doon na lang ko'y emergencies kong pamilya. Nahala sige. Kung pamilya ang rason, dili ti kapugngan. Kay your family will always be your family. Salamat kayo, ma'am. Amping. Nga naman ko. Grabe yun ang kubas kong dugan na. Mura magbubuto nga kong dugan. Dajis, ha? Ano mas lamig magkakay sa imong anak? Elden? Niya ka? Mga hayop mo! Mga salbahe sa unang ko! Nak, pasaylo ako. Huwag mo'y kaluin ako. Ikaw, amahan matataka. Pero nipatol ka sa akong asawa! Ug ikaw, nipatol ka sa akong amahan? Asan man ang iyong utok? Elden, Sugod ka ron. Wa na ko'y asawa. Ug kalimtan sa dako nga may amahan pa ko! Elden, please! Mga baboy mo! Pamahawa mo sa kong tubangan kung di mo gustong mapatay ta mo! Sakit yung kayo ang gibuhat sa kong amahan o sa akong asawa. Wa ko magdahom nga makabuhat baray sila sa pagluib nako. Hangtod karon, niya paghihapon ang grabing kalagot na kong gibati. Dinhin lang kutob ug daghang salamat, Arimen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalang kaagi ni Elden nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nakalahan. Sana'y di na lang. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Iris lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.